First Aid Training. Detalye sa maong balita atong balikan ng atong kauban nga si Ontoy Restillador alang sa maong report. Go ahead, Ontoy. Nagpahigayon og basic first aid training ang taga Red Cross Tanggob City Chapter sa Barangay Balatakan Covered Court kagahapong adlawa Mayo 16, 2023 ug adunay 44 ka mga participants sa maong training, mga CBO, PSU, clustered employees nga na-assign ug uban pa nga mga functioner sa Barangay Balatakan. Tumong sa basic first aid training aron nga ang taga barangay mahibalo sa pag-rescue kung adunay mga emergency nga mahitabo sa barangay ug bisan sa panimalay nga kinahanglan ug dinalian nga rescuer aron silang mga gipang-training maoy mo rescue. Initiative kini sa midwife sa City Health Office nga si Ma'am Phoebe Ann Tagudin kay matud pa niya iyang nakita nga prone sa accident ang maong barangay. Dugang pa karong adlawa anaausab sila sa barangay Ginabot, ugma sa barangay Tugas ug inigka-Biyernes sa barangay Sumirap. Kini nga kalihukan in support sa mga barangay officials ug sa city officials sa Tanggob. Alang sa yanong balita, Ontoy Restillador, una ang Ginoo. Daghang salamat, Ontoy, sa imo.